May adlaw mga choy. For today's video magdula na pud tag basketball karon. Kauban din namo diri karon mga choy ang mga youth bowlers. Dili po ni siya matawag og organization mga choy pero nindot kay siya nga panagtapok sa mga kabatan-unan. Kaya ang usa nga makuha namo ani mga choy. Malayo ka sa mga butang nga dili angay buhaton sa mga batan-on karon mga choy. Tama sa mga inom, mga droga ug uban pang mga bisyo diri as kalibutan mga choy. Mao nang pasalamat kay ko mga choy nga naapil ko ani nga grupo. Kay malikay na ka sa bisyo nya makaamigo pig kag mga tunay nimo nga amigo. Nganong makaingon kog tunay mga choy kay dadon kanila sa mga nindot nga malandas dili sa dautan nga landas. Mapanghinambog ginako ni sila mga choy kay gamay ra mga batan-on nga nagkinabuhi sama niini. Kaduha sa isa ka semana din namo ni ginabuhat mga choy kaning panagtapok namo ug pagdula og basketball. Ang mga kaubanan ra pud namo ani mga choy mga batan-on pa. Ang uban pod nang eskwela pa pero college na. Mao nang ika-recommend gyud nako ning ingon ani nga panagtapok mga choy binhaa sa mga lugar nga sama ani kanang daghan bitaw gulitawo kay para malikay gid sa mga bisyo. Unya nakanindot pud ani mga choy kay nagkahiusa gid ang mga batan-on ba. Nya walay isa nga mulabaw bitaw sa grupo. Tanan gid mo pantay-pantay ang pagtagad sa matag usa. Mao gid ang isa sa mga nindot nga mahitabo sa mga batan-on choy ba. Kana bitaw magkahiusa. Mao nang shout out ko ani nila kani ako mga kaubanan dinhi nagkalain-lain man mig barangay pero ang matag usa nagsinabtanay. Mao ra gyud dapat na kinahanglan sa usa ka grupo mga choy kay aron walay mahitabong away. Unya napud sila patakaran mga choy nga maghatag ta og 50 kay para ibayad sa court nga atong giabangan. Nakanindot pagid mga choy kay dili gid sila mamugos kung nakaihatag or wala. Naaman kay ihatag or wala, padulaon gihapon ka. O di ba? Ingon ana kanindot ning grupoha mga choy. Dili na gyud masayang imong ihatag nga 50 mga choy para bayad sa abang. Kaya ngayon man ang duwa sa matag usa. Ingon ana kanindot dinhi mga choy. Kay pantay gid ang tanan ba. Kung naay nakaduha ka game or isa ka game, ang isa ka game paduwaon pa gid to para mapantay sa duha ka game nang nadula. O di ba? 50 pesos ra imong nagasto pero daghan na kag nakuha nga benepisyo. Una, makaayo ni sa lawas nimo, unya malikay pa gyud ka sa mga bisyo. Ingon ana imong makuha choy basta nindot imong mga amigo. Bago pa lang pud ko naka-join ani mga choy, pero ilang pagtagad nako, grabe na gid kaayo. Anang grabe kay akong pasalamat aning mga tawhana. Kay ang ilang tagad sa kuha, mura pud og pamilya. Ako pud ang gihagad akong igagaw dinhi ako akong manghod mga choy kay simpre layo biya tong amua unya basin mahadlok biya pud tag muuli nga kita ra isa. Sa pagkakaron mga choy limited pa gyud ang gina-invite kay basin dili maapod og dula ang matag usaba. Pero basin pohon mga choy wala ta nakahibalo hatagan bitaw nato nig dakong pagtaga. Basin mahimo na ning organisasyon dinhi sa among lugar. Unya gikinahanglan gyud pud ang taas nga panahon ani mga choy ug daghan na gyud ang mga membro. Pero wala ta nakahibalo basin daig tugutan sa Ginoo. Himuon ning paagi aron ang mga batan-on malayo sa bisyo. Kay para sa ako mga choy sayang kayang kaugmaon sa matag usa kung dili nila gamiton sa insakto nga paagi. Bitaw mga choy di na ta magpalabig istorya sa karon mga highlights lang akong ipakita sa inyo. Unya ato pigud ning istoryahan about ani nga grupo kung unsa gyud ang dagan ani nila. Kay wala pa gyud ko nasayod sa tibuok nga dagan ani nga grupoha. Ug sa sunod mga choy ug musugot sila ipaila-ila nako sila sa inyo ha. Kay grabe gyud ning mga tawhana. Perting paitira basta basketball na. Pero perting maayo ha basta barkada na. Ana ra mo gyud mga choy give and take ba. Kung maayo sila, o pag maayo po sila ha. Pero kung imong makaya, kung dili sila maayo si Muha, o pag maayo po na lang sa ila ha. Mas maayo man gyud tong umaayo ka sa tanan mga choy. Kay para walay mo kontra si Muha ba. Kay og dili gani ka maayo sila ha, o tingam tag dili ka atngan ba. Pero talagsar po ko makaapilan ni nila mga choy. Kay medyo busy man gyud sa tong career ba. Dili mo pod sa panghinambog mga choy, daghan mo gud tag buluhaton. Kay kung nagsige pag og apilan ni nila, aw sige jugog post ba about aning dula namo. Kay vlog is life biyata. Galing lang kay busy migit atong ginabuhi ani mga choy. Mao nang dili kay ko maka video about sa mga dula namo. Pero pasalamat gyapon ko mga choy kay nagyapon tay ma-upload bisag sa atong ka busy ba. Kay syempre di gyud nato malimtan nato mga supporters din ha. Oy mao nang pasalamat jud ko kay kanunay gyud nining ginatan-aw ang akong video. Unya manghinaot ko nga i-share pud ninyo akong mga video kay para daghan gyud mo makikita ba. Naningkamot na lang pud in taon tag video ani. Bisag atong kamera dili pa bitaw nindot kayo. Pero salamat gihapon kay nagyapoy mo tan-aw sa tong video bisag lain ang quality. Unya diri ara si ko to mga istorya mga choy. Kay sa inyong makita na narapon ako sa naong dinha kay human naman ang among duwa. Unya kahibalo na mo sunod ana expected na kayo. Manguli na ta. Manang diri ana lang ta kuto mga choy. See you on my next video.